Mao kining magbutang gyud ta og mga metal detectors sa tanan nga eskwelahan. Nagtinguha si Cebu City Mayor Nestor Archival nga ipatuman ang pagbutang og metal detector sa entrada sa mga tunghaan sa syudad. Kini subay sa pagpalig-on sa seguridad sa mga tunghaan human sa hitabo sa Tacloban City. Gipanlantawan nga matag buntag, taas nga linya sa mga estudyante gawas sa mga tunghaan ang maobserbahan tungod sa maong polisiya. Butang nga giuyunan sa pipila ka mga ginikanan nga nahinabi sa MyTV Cebu. Pero need jud na kinahanglan jud ba? O para safety. No, para ito na musil, mga bata pa, no? Mas okay. Sa dato sa Department of Education Cebu City Division, adunay 74 ka public schools ug 30 ka private schools sa syudad. Sa 74 ka public schools, 44 ang adunay security guard apan walay metal detector. Samtang ang nahabiling 30, walay security guard ug walay metal detector. Samtang ang tanang 30 ka private schools adunay security guard apan wala sab metal detector. Sumala sa mga pribadong tunghaan, mukabat sa gibana-banang 1,300 pesos ang presyo sa usa ka handheld metal detector. Samtang gipaligon ang mga lakang sa seguridad sa mga tunghaan, ang mayor mibutyag nga nagpadayon ang pagkunhod sa crime rate sa Cebu City. Dugang niya, base sa datos sa Cebu City Police Office, mikunhod ang index crime sama sa murder, kawat, rape ug physical injury ug 3.56% ug ang non-index crime sama sa illegal gambling, reckless imprudence resulting in damage or injury, curfew violations, drug-related offenses ngadto sa 9.64% gikan sa Nobyembre 14, 2025 hangtod Hunyo 4, 2026. Ilawom sa pagpangulo ni kanhi Cebu City Police Office Director Police Colonel George Ilanan, nag-unasab ang CCPO sa Unit Performance Evaluation Rating sa unang kwarter sa 2026. Samtang formal sab nga milingkod si Police Colonel Ricky Cabading Sumalde isip bagong hepe sa CCPO. Panghinaot ni Archival nga ipadayon sa bagong liderato ang mga epektibong programa ug mga inisyatiba nga nakatampo sa pagkunhod sa krimen ug sa pagpalig-on sa kalinaw ug kahapsay sa Dakbayan. Kini si Chae Lim, UP Comm Intern alang sa MyTV Cebu.